5 lang po, sir. O sige, ako na bayad ani. Ako na. Samok ka ni ayaw de, pa ka na lagi Kaya bayad. naman kung ako mo libre lang. Kaya sa gani. Kaya ni mo ay. Dep. Boss Marky! Hindi ka salaman ka. Uy, Nakita naman punta! kinusara ka niyo. Kinusara ka ni Uli og Davao. Pagkurang ito! Galawgawan ning bata. Diri ba jud ta nakita sa samal mo makaniingon nga ni Uli ka. Balo, magaganahan yung kong surprise. Anyway, ngano nakauli man ka? Nahang lang kumuli kay bago ko nagpa-reward sa akong mga players sa Rampinas. Reward ug unsa man na? Prize pool, 1 million. Pila? 1 million. Prize pool. Pwede mo apila na? Kung na lang kay laptop or PC, pwede na. Pare sa ako amurag na kurap gud ang mga files na wala ang run online. Saan man na? Mag-install ka, mag-PM ka sa Facebook page. Kaya pwede na ko mo-appeal sa tournament. Pwede na. 1 million. 1 million. So anyway, isa na to na istoryahan bi. Total na naman ta diri karon. What if mangaon na lang sa ta bago ta magsistorya? Kana. Lechon. Tulad Kana. ng dati, gusto ka? Kana. Okay, sige, tawagan na lechon. Hello. Morning lechonan. Pwede ko mo-order og lechon, mga 20 kilos lang. Okay na, salamat. Sir, daraan yung lechon. O na, uli, butang dire. Okay! Init pa dyan ni sir. Sure ka nga kuha ni lami ni pagkaluto Kami ni. na sir, tilaw eh. Tilawan sa namo ha. sige, Tilawe kapatid. Tilawin mo. Unya, Lami apat ibuko. pila gali ni? 5 lang po, sir. O sige, ako na bayad ani. Ako na, Mark. Di na ako na dep, pila ka na ako mo na. dawat. Di sa dep, tayo sa dep paminaw ha. Mudawat ka usay dawat nimo, mudawat tag card. Yes po, sir. Cash, Cash, ATM, or Gcash. Gikas na lang ako. Dong. Kasi Ah, Gcash. sige, sige, sir. Ano ako ra? Ako ra nampo ko Gcash. Nako Gcash chon. Ako naman. Ako na lang lagi dep. Oh, saan naman ang... Ay, cash na lang nako, cash na lang sige, nako. sir. Pila na? Nakoy 85. Nakoy cash, ako lay bayad, ako lay bayad. Sakto kayo, nakoy cash na rin. Dili ako na lang lagi. 85 Ako na. Tamok ka ni ayaw dep, ako na lang lagi bayad. Ako na lang lagi bayad. I-9K na lang nako, I-9K na lang nako. Ako ra 1. 19K rin. Ay, pagpuyo ra go dep, sa mukha nimo eh. Dili ko masabot, Marco. Dili ako ra dep, Kailan nakasakuha? Kaya lagi ko sa imo gani, mo galing nga gusto ko ako sa imo bayad kay sige ra ka panlibre sa kuskod sa una. Kanahan man ko mang libre na unsa. Kabalo gani ko pero sakta ko ang konda sa iba ang pagkuha ko. Sir. Unya pa mo diri, ah? Mag-chip in na lang mo para makalakaw na ko. Sige, tag 45 ta. 1 2 3 4 5. Dara. Nya okay. Okay. Naara man dai niya, dugay-dugayon pa ko nyo diri. Matos ako. Striktuha ba nimo? Strict to dugay kay mo. Bayad yan sakto. Ikaw ha? Hindi na mga una ta. Ba. At isa, pansa ko soft drinks ako palit. Ako na. Ay ako rin palit soft drinks. Ako na. Ako na lagi palit soft drinks.